Simulation exercise gipahigayon sa kapulisan isip pagpangandam sa mga kalihukan sa Sinulog Festival. Gitumong kini aron pagsukod sa katakos sa mga otoridad sa pagresponde sa mga alarma. Lakip na ang hulga sa pagpamomba. Aniya ang report. Unang niulbo ang usa ka bomba sa tunga sa kalsada ug nisudod ang pagpangligdas sa mga tao. Taod-taod niresponde ang mga otoridad ug ang mga naglangkob sa Quick Response Team sa Cebu City. Lakip na ang sa Talisay City. Diin ilang giluwas ang mga nakaangkon ug mga injuries. Samtang ang mga nagrabihan, nagpaabot pa sa ambulansya. Duna pa di ay laing bomba nga nagpahipi sa daplin sa kalsada nga girespondihan sa masakop sa Explosive Ordnance Division nga nakasulob og bomb suit. Gamit ang robot, gibutang ang bomba sa ligid dayon gipabuto. Ang nahitabo sa lang kasenaryong nagsukod sa katakos sa mga pulis ug mga naglangkob sa Task Force Sinulog sa pagtubag sa mga daotang panghitabo. Gituyo sab kini nga ipahigayon sa dapit nga gianan sa Walk with Jesus ug bang adlaw isip opening salvo sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Mismo silang Police Brigadier General Jerry Biares o Colonel Ireneo Dalugdog ang nag-obserbar sa simulation exercises. I am very happy that the simulation exercises, our scenarios was done properly, and I believe that the public safety deployment natin is talagang at its peak level ng preparedness. Giklaro hinuon sa Pangulo sa PRO7 nga aduna pay angayan nga palambuon sa katakos sa mga pulis aron masiguro gyud ang kaluwasan sa katawhan. There is always room for improvement. So yung mga room for improvement na yan is we will always be discussing it. But anyway, yung sa simulation exercise natin ngayon is almost perfect. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.